Uniform kaayo ang atong mga manok. Usa na ko naobserbaran nako nga nagamit ko Poultry Express nga series tanawa. Nangaon na sila. Away lang gidak-on guys. Pariha, di ba? Lalalan, gaway. Pop nila is less ang langaw og ugah. Mo ni usa nako na observe sa ato ang Poultry Express nga series. Uniform ang ato ang pagtubo sa manok. Usa na nabantayan ako sa Pilmico Feeds nga kaning Poultry Express nga series. So patanawon ta mo mauni ang una ninyong gamiton, which is ang Poultry Express Chick Boostex. Mo na akong gigamit na siya nindot kay siya kay naa siya mga indicator. So piso pa lang mo na ni akong gigamit patanawon ta podron sa mga piso og kanang uniform sa gidak-on nila og ang timbang guys, ang timbang gyud ang gikuha. Kuha kayo ang atong timbang kay sa wala kahibaw diha labi na dinaghan guys. Naa na timbang per week ang ato ang mga dominant season nga manok. So kuha kay niya ang timbang per grams per week, no? Gamit ani ato ang Poultry Express line niya. After ane natoy ngon ane gihapon nga sako, Chick Startex to nasa ubos. Then after sa Chick Startex kani Chick Growix. So dapat kani nga line inyohang gamiton, no? Based akong experience mo tong nakuha na to ang ihang uniform ug ang timbang sa ato ang mga piso nga gigagrow gikan. Ako gyung gi-observe gikan batch 5, 6, karon pod batch 7. So okay kayo ni ang Pilmico Feeds nga Poultry Express series guys nga feeds akong gigamit ani akong pang-layer. Kani by the way kani nga feeds is pang-layer na siya, no? Pang-layer nga grow out, no? Katong gikan gyud sa piso, pang-layer na atong ipanghatag nila para inig-abot sa panahon nga ting itlog na. Sure ko guys, abunda jud kay mga itlog, no? Then usapod ang pop, patanawon ta mos pop, amusa ni arsahon. Kuya ko sa ador, pakita na may lab. Kukura na. So amusa ni arsahon, dito kay magpakaon me. Let's go. Pakaon ta sa tong manok karon is patanawon ta mo sa Poultry Express nga series katong gikuan ganina, gi-explain gamay, no? Sa Poultry Express nga wakasabot kay ako pag first good pod nako aning mga layer naman ta ni focus, share lang lakon niya, kuig ta. So, nagdako diri koan feeds, no? Speaking of feeds guys, naay feeds nga formulate gyud nga pang layer siya. Layer meaning series gikan pag piso, pag piso antod mo harvest 16, antod mo lay og itlog. So kaning Poultry Express nga series akong gigamit guys karon sa akong batch 5 straight gyud ba? 5, 6, 7 nga ning series. Based sa akong observe guys, number 1 to ang ilahang grow pariha og gidak-on. So before ta mo proceed patanawon ta mo, inom sa tag kape. Bilin lang namo Kuyog tanin niyo guys with ador. Pakaon ta sa ako ang wasan ako buhi Taon-taon buhian rin ako kay ako ning butangag Vidalix ang ilahang biddings. Ang Vidalix pod is makatabang gihapon na siya sa kuan. Dara guys. Akong ipakita ninyo ang uniform iyan nga tang man ang kuan. Uniform kaayo ang atong mga manok. Usa na ko naobserbaran nako nga nagamit ko Poultry Express nga series tanawa. Nangaon na sila. Away lang gidak-on guys. Pariha, di ba? Lalalan, gaway. Mahatag ta. Kani ako ay 10 kilos ni akong gipakaon karon. Hatagan. Di ni nila mahurot dayon, no? Nya crumble ni siya guys. Anaron gyud nato siya crumble. Kay ang layer gigamit nako dire is ang kuan pod, crumble pod. Di kay sila hangol guys. Di man sila mahutan og feeds. Unlimited gid ko until
16 weeks. Padi are. Are oh. Tanawa sila ang gidakon no ma. Kuan ba sa kamera pero kita ba klaro ba ang ilang gidakon? Magtimbang niya pog ko. Kay kani sila mga 1 kilo na ni kapin harvest naman. Ha? Ina tigay kita naawon. So mo na sila. Nanan ni tag-iya de tanan guys. No? Kay ang ato dere kuan manggota grow out. So i-grow na to until 16 months. So, atong feeds atong panggamiton ang Poultry Express series. So una jud ko kahibaw. Akong gipang kuan dai pang lawag uban sa una nga pang game foul, lahi man po ng formulation di ay. No? So arita mo kuan mo follow ta sa kayang atoa is layer man ni. Layer. Di kay sila hangol. Ang nakanindot ani nga genetics guys, di kay siya kas og feeds. No, di kay siya hangol oh. Ana lang. Nga patanawon po ta mo sa ubos di ay. Taod-taod ako mga laki dito na amang goy ni kuhag laki ani. Bisag not for breeding. Ila lang gyud kuan lagi. Guwapa kay buyag atong gigrow. Pay usa di are. Ay magkabalaka guys kay makakaon na sila tanan. Manabaguhan ni namo kay tagsaram gud mi ka are. Ang manok makailam na sa mugam. Picture sa ko dali. Tiwas lang kog pakaon sa dire guys. So guys, humana tag laog, napakaon na ta then i-range din na sila. Oh. Bisag bati ang panahon usahay i-range ni namo. Kay kani sila vaccinated naman. Hinaw na gihapon maigog sipon, im na nato malikayan gyud. Na ako'y gipang lahi didto pero dili na to siya. Kaal na to namo. Bilin to namo. So mao na mag-grow ta, mag-buff gid ta. Kay naamay mga inana, mga mortality. Ay, speaking of mortality, mag-chika na ta na maglain taglang video ana. No nga based sa mga experience nato sa pag-grow. So ari sa tas ubos, lilab. Oh, laki atong ang laugan ng mga laki. Ako na silang i-range ro niya. Patanawon ta mo sa weekly chores balik sa katong mga bag-o natong follower nga. Oh, wala na wa kahibaw ba. Na ako ibutang sa akong beadings guys kanang gitawag og mura siya apog pero kana akong gigamit is Vidalix nga product from Pilmico kay mas nindot siya kumpara sa apog kay formulated gid siya sa mga manok, no? Design gid siya sa mga manok ba. So kare, mao na tong chicken coop. Tanawa guys. Apong abli ra man na. Oh nya, mao na atong mga laki dire atong pakanon. Kaon mo. Dako kay area, di ba? Kakita mo sa mga vlog nako last. Kani nga area is puno ni sa sagbot. Oh. Upaw na. Dagko kay atong mga laki na ay nanguha ani guys. Na nanguha ani 5 ka buok, dagko kay tanan oh. Naka-range ra sila. Ang nakalay sa range code kay lean kay sila. Sulid ba masulon. Natarawa nindot kay tanawon, duto tanawon la boy. Oh. Alilar tagawas. Tagkape. Oh. Gibiyaan nila ilang kaon verso sa freedom. Mura po nagkita god. Biyaan nato sila kung di na nato sila mahal. Gahugot. Tara oh. Tanawa. Nindot kay sila tanawon dre guys no nga maka-range. Nya, gala sila. Di ba kita mo dito sa babaw nga ako silang gipakaon nya. Mao na to kanang ikaon sila pero di man kay sila gutom, no? Mao na importante, di na to gutomon ang manok, mao na ako dire. Kaya unlimited man na next pakaon na mo na pag sila gamay nga nahabilin, di gid siya totally zero ang feeds nato sa ilang feeder, no? Mao na akong style pwede ni sundon. Ay mo kabalaka ng feeds kitagaan pud mo maayong kaning result, no? Pareha ni ako awa. Ndat kayo. Gamay ra ni ako area guys, mga 100 square meter ani ang amo ang coral ani diri napita. Pwede ninyo sundon. So, mao lang to. Salamat na pa rin mo pick up later on. Na pa mo pick up usa. Ato lang tanawon. Oh, patanawon ta mo. Adra oh. Naabot sila dito. Nya, kung dako mo area, gamit ra mo ingon ani. Pwede mo order na ko ani guys.
no, kaning chicken coop kani siya gidakon is 15,000 na siya. No, para dili na ta sige how much ba. Nya, di pud mo ba sa description ako na isulti. Hindi ta kasaba na ning mita. Then dire gamit po nag-partition, mapalit ra po ninyo yung partition kaning ingon ane sa online, no? Chicken net, mga old na to nga karaan na. Green net siya, chicken net nga gi-partition lang nako dire para ma-separate ang atong mga adulthood or mga layers. Dinaan na to ni Saad ani diay ang atong kuan pero sa makauna lang gihapon, no? Kay mag-harvest na ta sa aning batch number 6 na to. No? Let's go. Usa pod nako nga naobserbaran guys. No, arita dire. Ite. So naaman ang brother. Dara, nako dominant laki dire. Ako na 4 out pero wala sa nako gidayon. Ang poop sa ilahang ang poop nila is less ang langaw og ugah. Mo ni usa nako na observe sa ato ang Poultry Express nga series, no? Karon checkbox sticks pa man sila, no? Based sa katong previous na kong video, ang una nga page is ang checkbox sticks, Startex, Growix, og layer na dayon. Napo na sila pre-layer. Basta Poultry Express line. Mo na usa nako nga na kuan na observe nga nagamit nako og Pilmico feeds. Tanawa go ninyo. Abot o maklaro ba sa kamera, ang uniformity sa gidakon sa atong mga piso. Og unsa sila giaktibon. Wala na suga sila day guys, kanilang usa nga puti. Kay dagko naman sila kuan baga nilang balhibo ba, no? So, mo na siya guys usa sa atong na observe, no?